kanonin mo. Oh, salamat. Salamat. Ay, nabusog pa, salamat. Maganda na yung mga kaigutom pala. Doon na isang plato. Sige, pamusog mo kay Pista ron. A few moments later. Usog ka, no? Sakto din eh. May hudutan. Banguan eh. Alam ni Anik. Pailis. Ako ina. Mayo. Sila? Gaw! Ay, naon dami kuan mo, na may iswa gaw ba? Busog na mo? Busog mo? Oh, busog kayo. Salamat eh. Salamat sa ikaw. Okay kaya kay nabusog mo. Di mo tatag busog ko. Busog ka gaw. Kaya busog kan. Pariyata. Nakailis ka gaw? Kailis? Oo. Gipakaon gini mo ron mabusog mo sa inyo hileson. Ibaw ko nga layo to inyo ha. Muna gipakaon mo. Busog mo na ako. So, ay mo pangay pahilis. Gamay. Alam mo kay pahilis ka ba? Alas kay lakaw ba ano? Mas ngayon mo pahilis gid. Gamay to. Kamera. 12 seconds later. Ngayon ko na sila pahilis. Lah. Wa na urot naman. Ay kay bawon ako pre. Saman. Na pahilis ali dali. Sama mo buot ka sa pot anak pre. Napailes. Wa baya gini kwarta. Wa man gyud siya mahipos kasi gyud mig sagbutan ahon baso. Sa Ay dia. Ato ni pila. Hilis lagi lang ikaw. Bukan sama ang pagdon lang to. Wa man ni hipos ato ni paipos sila. bugat maya. Hilis lagi na. Na ikaw. Yata ako to. Ay go. Oh. Na pahilis go. Pailes. Oh. Na ako'y ani do. Ale mo re. Ni gusto mo pahiles. Daw na isod na mo. Busog salamat kayo. Ipusan din re. Dadaan to. Ha? Ipusan din re dadaan to aron mahilis inyong ipagkaon. Bugat man ikaw. Budak padaan anak. Daon na nilas bata. Dadaan to. Hilis sa inyo mga ipagkaon na. Sakto ka na kay bugat-bugat yun. Ngaya mong pahilis. So, pwede hilisa ginang bugat nyo. Buka din yung mista tao. Yan ni din yung mista di. Ano tatro. Makuta ay. Hakuton ko. Ay ta man magpahilis. Ano unta ko ako. Bata ano eh. Pero si bugat na busog man mo. Bugat. Ay! Paghinay da. Ay! Ay! Padali ba? Inayin ninyo na kay sa bana mo pa na ikaw kasi Kita hawak eh. Nahilis dito ako.